Hello guys, Luzon, Visayas, Mindanao, good morning yung tan. Sa tinuod lang guys, grabe gid ang akong ubo. Karon May 7, 2000. Bisag ako lain akong lawas, ako gining gi-post na lang yun nga mag-vlog kay so previous result 2 p.m. 5 p.m. 9 p.m. So 0 to 7 4 8 9 4 8. Congrats sa akong gitagaan nga target 948 sa tagaan ako sa kuana lucky number ako yung gi-message dito sa iyang sa akong YouTube 5 nag-message siya na ako dito so ako siyang gikuanan gitiksan at kay ni ana bi ako sa akong live nga buang tanan mga ilig ko dugang lucky number ako nalang bitbiton ang iPad tapos ako na mag-comment sa akong live so gitagaan ako sila mga kuan so sa guys ang code sa 0 to 7 is 965 tapos ang code sa 948 is 013 tapos sa mao ni guys ang atong kuda nya isip juga akong kuda akong pamati nga kailaan ni ari na sa city bisa galay ng lawas gay ang gamot yung tao nga maka vlog ko para lang ma-share na sa tao na ko ang sa sit 707 di na lang ko magsalita og kanang daghan mga guys kay naglaing gini akong kuan yo so wala man kita sa tinud mo to gamit ko tinud di pud ko pareha ng uban nga bisag wala mabugha wala bisag wala mas daog moingon gyud daog pero akong tugan ko tinuod wa pa man kita maka on the spot jud ning kuan na jud mga tulo na ko semana do ka semana wa ko ka on the spot puros lang mga rambol o puros lang sa STL o sa ako ang lucky number o birth code pero at least nang nakatabang sad ko di ba sit B at least nakatabang sad ko sa akong kuan di ba naam di man jud ingon nga wala zero wala ka daog di man jud na moingon nga makawan nga ingon zero gyud wa idaog di nakadaog man pero banisay pagsaba kay nagkuan ko nag-vlog ko kad mag-upload ako screenshot na ninyo no aron sa ta sa sitsi pero uy nakatabang sa akong lucky number uy sayo nang kanabi gid muda og kadadlaw ana akong lucky number sa surti lang sa gitagaan sa laki, di ba? Pero lain gini akong lawas mga guys. Galain gitaw. Nasa sitsi ta ha. Sitsi na sa ta. Sitsi. Muna bitag sitbi. Yari na sa ta sa ato ang special
special all draw. All draw man niya mong special good. So basta nyo matsambahan din nato, maundas pa taugma. Tanawan ninyo diri sa kuan. Mao ni ha, ato ang special all draw ha. Screenshot lang ninyo. Tapos, arin sa tasamintin. 059961. Kini akong gistorya ninyo mga guys, kini akong gi-vlog sa tanan nga ko na STL Visayas, Visayas, Mindanao, national niya STL. Pwede ninyo patdan pero kay balo jud ko nga nadyo daog gid sa STL ani akong gi-vlog kada. Kinaman jud mo gawas mo siya sa STL. Pero ako ra di lang ko magdugay istorya niyo kay laing gid taon akong kon gahi kay kung ubo. Nya ayaw jud mo kalimot sa katong gipaminti nako ninyo ha. Gisigid jud ako nag-remind ninyo. Ang akong gipaminti ninyo nga gipaminti nako ninyo pero lagi ang kuan ang katong 256 para di mo magkuan ana na lang mo kana lang 256 nya 625 sigihan din ako ninyo remind jud ako na ninyo perminti og katong 439 og 493 sige jud ko remind 493 duha ra bigay na ka kombinasyon pero ako lang gikon nga target ninyo. Sige jud kog ingon ninyo ana ay ginyo biyae kay ngano ug ang kuan. Kay ngano kung inyo nang biyaan magmahay unya mo. Pero ako pahinumdon niyo nga always rumble jud ha. Always rumble jud mo. Kay para walay may pare nako ato isang adlaw ni gawas ang 709 nyo akong nagrumble ako napusta 907 pero ting mahayan ako. Pero di dyan pong kumalas kaya ang malas to mas misteryo di ba? Always rumble jud mo ha. So katong akong gipamintin jud ninyo kutob ratos Domingo kay Mother's Day man. Kutob jud Domingo Mother's Day. Nya di na lang kukuto mga guys ha kay sakit magid kay akong tutunlan ko di madaoy sige og istorya niya sakit jud kay akong tutunlan. Karong adlaw mga guys, karong adlaw is ang akong vlog ang nilusot may mahog na jud mo bakakon ni saluna di man gawas di ba? Nabi usay gud mo sipiat atong mga compute. Karong adlaw wa may STL ra magi nigawas no pagkabuntag. I-review nyo karon ang letter C ug ang C ug ang B. Review hato ninyo kuha mo usa ka number dito. Ay asay mabisbit ninyo kuha mo ay mo kadlok. Review mo dito. Kay ana ra bagay na akong vlog karon mo di mo gawas ugma manggawas ang mga numero magsagunson. Kuan mo ana nakadetect mo sa akong numero. Nga congrats sa mga nakadaog sa lucky number og birth code ha. Nya ugma wa pa ko ka-sure kung maka-live ako og kuan mo istorya lang ko tinuod di ko ka-sure kung maka-live ako ugma kay naglain jud akong lawas. Alam nga maunahon ako ang kuan ani no lain na jud tong lawas di ba? So, may daot ako nga musabot jud mo. Nako. Kay parte jud akong kuan na Grabe jud kini akong ubo Ya ubo sa buntag kung maka-live gani ko mangatag ko live. Mangatag ko og kanang lucky number kung okay lang akong ubo. Nya kuan. Naido ka buk number sa akong amiga gihatag. Pero katong gihatag niya ganiya na hinumdo mo nga do ka number tong 0 to 0 og katong usay. Tanawan ninyo kung gikuan na pustahin ninyo balik karong adlaw.
kang gihatan akong duha ka kay ana ra ba na akong amiga basta mugawas bitaw na daghang kay ko pilunon no tanaw daghang ko pilunon wala mapilo kay sakit akong tunlan. Tanawa to ninyo ang hatag sa akong amiga kay ana ra ba na mugawas karon ug di mugawas karon siya after 2 days 3 days mugawas siya. Tanawang 850. Ako man ang gi-vlog atong miaging adlaw di ba? So din nilang kukutob mga guys ha, kay galain jud akong lawas mga guys nya. Salamat kay ninyo ha. Kasi nakanahon na sa 170 sa akong kuan. Patdi sa ninyong apil kay sayang tug mugawas. Nya dinhi na lang ta kutob dagan salamat.